Ako Jiprok. Unsa na po kahit trip na ko bay nga init man kayo? Ay, aha! Maligo di ay ko og sapa. Magpasapa na po di ay ko. Kay humana man ko og padagat. Dito arne ko sa sapa kay dili layo doon ra. Pwede na dili magmotor. Di ko makakasala sa motor sa kuya ni Kustan. Pero kailangan ako kauban bay. Kaya ako ra isa laay kayo. Basi malumos po ko ba walay makatabang. Magpaabot ay ko og chuy diri kay basig na mo agi. Padulong ko na eskwelahan ri agod. Sarog walay mo agi. Daw be Jiprox magpasapa si Jiprox. Magpasapa. Uy, diri ko magpaabot sa mga chuy. Sharog walay mo agi diri nga tulo na ko ni kagianan. May tagnay masagi sa lang ka chuy oy. Kaya ako ang sabayon magpasapa. Akala ko ikaw ay akin. Di na sa saya paningin. Katayo sa sisusin. Kaya mo agi sa mga chuy diri oy. Tulo na gali ni kadalan. Asa naman lang ko mo lugar ani? Hala, naano dyan ni Agi ba? Natsambahan. Huwag yun nagpalibak ko. Si Bunok mo yun niyo. Ako parahon ba? Kol. Kaysa Kol, magsabay ramihan ang Bunok. Watong ispilahan Kol. Kaya na pa may project imon. Ano si katang-atang dong? Iya si Jiprox maya katong batang bad boys. Unya na Kol. Kaya magsabay mihan ni Bunok. Na pa may himon niya project. Masig di na po mo manulod ha? Manulod lagi mi Kol. Promise, magbuhat kali may project do kay para mahonor mi. Naapa kay pinaplano-plano ha. Di kumuban. Kuyog na din yati ang project. Dali, naog. Tara. Pagtarong mo eskwela ha. Banta lagi makabalo ko nga wa mo ni eskwela. Lagi Kol, salig lang. Dili ba ni kasaligan ning naunga o. Di manggil. Adto na Kol ka kay mangiskwela namin Bunok. Magbuhat pa mi og project pod. Sige, bantay lang dyan mo ha. Sige, kay sunduon pa na ko kung mayab. Tara ok! Nasaan na ang punta? Kuyog ra sa kuha. Guys, init kayo ang panahon o. Magpasaba na punta. Daan ko palagi yun. Huwag ikay klaro kasabot. Project magunigod. Swimming ba? Para kapalo na ta mag-swimming sunod. Karoon ako eskwela. Tara. Saking sao kay para mabusog ta. Tara. Jiprox! Bunok! Magpasaba! Jiprox! Alahok! Abot na yun ta sa sapao! Hala, murag lalo man Jiprox. Hindi ka kumalumusa na. Dili lagi! Kahon na kumulangoy! Salig lang sa ako! Bantay ka ha? Sige, tara na! Dugayan ni mo! Kaliko na kay ko! Jiprox! Bunok! Magpasaba! Jiprox! Alahok! Pwede man magpadidit diri o! Muna kong padidit! Musunod na! Kok! Ikaw sunod! Dali! Hadlok man. Dili, oy! Dugay kay nga ba? Kaulan mo na o! Bantay, tagulan na ni Ron! Dali! Sige na lang oy! Yate! Bugata ni mo ko'y! Dako na si Rukay ka o gitlog ba? Ikapon daw na ko be! Agay kalami. Tara ta! Abot na yun sabay! Dali o! Paligo na ta! Dugayan ni mo oy! Yaya kay ka ba? Ikaw dyan makakuha sa plano ba? Dali! Pinaya ba? Mag-isip ko uniform. Dali! Ako muna! Tara! Tara! Dali! Awas kami ang kapaon! Hala, patay si Jiprox manig si Bunok ko nagligo-ligo rag sapa. Tutugan ta ni kaparebe. Pre. Oy pre, imong manghudog si Jiprox naligo rag sapa. Asa man sila ron? Na dito dapit sa tulay ato akaw. Dito dapit sa eskwelahan. O dito tama ka ato anakaw. Sige, bantay lang ni mga bataan eh. Naligo-ligo na din mo sa pasong classmate ha? Ay! Sabra! Kuya, masiguro ni mo! Uyan ako ba? Patay ka ok! Wala ka ni sunod! Impas yung ka na! Punog yung tiyapong kay ka ba? Ikaw na'y bahala na mo kuya! Kuya, bitaw ni mo na! Yan, tsaka Jiprox ka ba? Pahamak sa jukunin mo. Aray! Ikaw na'y bahala na! Ikaw na'y sabot-sabot sa kuya! Puguya yun na ako! Ipahamak na po na ako si Bunok! Tayo rin yun din mahilot ni Muro! Tara uli! Ya? Ayaw ya? Wag mo ko palo ha? Oo, sa mong mata! Tara uli! Kaya naligo na sa pa! Hindi ka rin mo nabuhat ang project ha? Kahit ka kahumahay mo itong pukulod ha? Wag mo ko palo. Sora, nalunitan dyan si Bunok! Buguyag yun ako eh!